Mga igsuon mayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Huwebes, pitsa 24 sa bulan sa Agosto sa tuig 2023. Ug karon mga igsoon na niya nakita sa ikakauhaan nga simana sulod sa tuig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Juan, Kapitulo 1, versikulo 45 ngadto sa 51. Gipangitan ni Felipe si Nathanael o giingnan, ikahibalag namo ang gihisgutan ni Moises sa basahon sa balaod o gihisgutan usab sa mga propeta. Siya mao si Jesus, ang anak ni Jose nga taga Nazaret. Duna bagoy maayo nga gikan sa Nazaret, nangutana si Nathanael. Ngari og tan-awa mitubag si Felipe. Sa pagkakita ni Jesus kang Nathanael nga nagpadulong kaniya, miingon siya, ani ay tinuod gayod nga Israelita ug walay ikasaway kaniya. Nganong nakaila ka man kanako, nangutana si Nathanael kaniya. Si Jesus mitubag, nakita ko ikaw dito sa ilalom sa kahoyng egera, sa wala kapatawgan ni Felipe. Si Nathanael mitubag, magtutudlo, ikaw mao ang anak sa Diyos, ikaw ang hari sa Israel. Si Jesus miingon, mituo ka ba tungod lang kay mingon ako kanimo nga nakita ko ikaw ilalom sa kahoyng egera? Makakita kag mas kahibulungan pa kay niini. Og mingon siya kanila, sultihan ko kamo, makita ninyo ang langit nga maabli ug ang mga anghel sa Dios magsakakanaog diha sa anak sa tao. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang kasina, kasuya ug kasilag mao'y negatibong mga pagbati nga mahimong bugat nga palas-unon sa atong mga tagsa-tagsa kakasing-kasing. Ang kasina sa kahibalo, kasina sa kalipay o materyal ng mga kabtangan sa uban, makapasubo ug makapasuya kanato. Ug usahay ato pang pangutan-on ng Dios kung ngano ang mga dili paduol kaniya ang gibuligan niya sa iyang grasya nga maoy rason nga magduha-duha na ta sa atong kinabuhi ug pagtuo. Apan mga igsuon ko ni Kristo, ihatag ang imong kaugalingon sa Dios ug paglakaw sa kamatuoran nga nagsunod ni Kristo nga puno sa kalipay ug walay pagbingkil ug kasina sa atong kasing-kasing. Kay diha nimo makita ang tinud-anay nga kalipay. Amahan, pasaylua kami sa among pagkasuyaon sa uban. Gusto namo karon nga maglakaw sa kamatuoran ug mosunod kanimo nga walay kadina sa among mga kasing-kasing. Sa ngalan ni Jesus. Amen.